Sa unang simana sa tuig 2026, 7 na kasunog ang na-record sa Bureau of Fire Protection sa Davao City. Aron malikayan ang posibleng sunog, nagpahimangno karon ang Davao City Fire District sa mga Davaoenyo nga kanunay magigmat. Hilabi na nga sumala sa BFP, problema sa electrical connections, ang sagad sinugdanan sa kalayo. Busa kinahanglan nga ipahiling dayon sa mga elektrisyan ang mga linya sa kuryente, hilabi na kung karaan na kini. Gawag sab ang publiko nga batasanon ang pagpanawag pinaagi sa Central 911 o sa mismong hotline sa mga fire station nga duol sa lugar nga nasunugan aron marespondihan dayon ang sunog. We always remind the public na fire safety is everybody's concern. It's not just the work of the Bureau of Fire Protection. Lahat tayo dito, no? So dapat may pakialam tayo pag may nakitang sunog. Kung hindi natin kayang apulahin, tumawag agad ng bumbero. Saka na po tayong mag-live kasi alam naman natin ngayon, uso talaga yung mag-live muna, saka tumawag. You dial 911, napakabilis lang ng hotline na yun. And if possible, na memorize natin yung contact hotlines din ng ating mga fire stations, nearest fire stations, especially dito sa Davao City. Ang Davao City adunay 15 ka mga fire stations ug kung ugaling adunay fire incident, mag-abot sa nahitabuan ang lain-laing fire trucks. And then tayo din sa mga bahay natin, even in our workplaces, tandaan natin lahat yung mga tinuturo namin. No, we have community fire drills, we have company fire drills. Kung ano yung mga tinuturo namin, lagi natin isa puso at saka isa isip because it will really save our lives and our communities. Nanawagan sab ang BFP ug padayon nga kooperasyon ug pagpakabana sa katawat sa komunidad ug nagpahimangno nga likayan ang prank calls sa emergency hotlines. Ang prank calling usa ka seryosong paglapas sa balaod tungod makadilatar kini sa paspas nga pagresponde sa tinuod nga sunog ug uban pang emergency. Silutan ang madakpan nga nagahimog prank call subay sa balaod, lakip na niini ang Presidential Decree 1727 na nagdili sa malisyosong pagpakaylap sa mali nga impormasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.